Okay, kiksunan, may nga kanyang tanan. Naniyaga po ninyong alagad sa kahanginan. Trefon Pai Barili Morales. And then, wagi po paglubaran mo pagpartner diri si Randy Tayad. Mga igala, kumusta na sad mo? Kabisayan ng Mindanao. Asap gina. Always say a prayer, mga kiksunan. No? Importante ganitong pag-ampo. Nalagi ako sa kumusta sa makadiyot si Loloy Landay. Loloy, ya, sa Bakayan. Loy, may pamina, Loy. Salamat kayo. Nagi tayo pinaskuhan, umabot pa. Okay, Loy. Paminaw yung mayo. O sa imong asawa, sa o sa imong pamilya. Nalasege. Bueno, kiksunan. Ang suwatang pagkatungutagan o pagtagan, no? Pinadakin is usak ka malaguton nga dalaga. Ano ka nang naglagot mo ni? Yung magpatawag lang sa nga, Lucy. Mangayo na lang ko sa inyong mga huna-huna, kay naman ko'y nangulitaw na ako nga grabe ka bugal-bugalon. Mipitik ra pa ang tao gamay ang akong kasing-kasing, pero makalagot mang gud. Di na unta ko gusto nga saputon kay Pasko na rabaron. Di na magud mi gamay ang tindahan si nanay nako, kunya kanang mangabli ng akong tindahan, mura nigtuko si Mayo, naadayon. Lusing ano kang nagdali. Ni ana sa Nagadali, nagahulat sa akong suki. saputo na sa kuan. Hey, Lucy, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas, oy, Lucy! Bahala na di gud ako ibagot. Gusto ka, manaykon ko? Ha? Tingog, oy! Manaykon ko, ha? Mayong patyon ka ninyong tanan. Patya, Da, tingog lagi ka. saan naman sa imo ha Mayo? Kuan, first of all, Merry Christmas una ni mo, Lucy. And may you have many more Christmas to come. Sento yo. Thank you. Sa palito ni Mayo, busy ra ba ko, nidahang customer. Mingaw pa gani. Unya bingaw. Istorya lang muna ta. Sa to istoryahan. Kining, waka mo simba ganin ang kadlaw, no? Simba man. Wala ka kita ni mo. Dito man ko sa Katedral ni Simba, kuyog ni Mama. Si Monsignor Ruben Labaho ganay nagbisa. Ay, mau ba? Nakubag sa bunok. Nagpaabot ko ni mo. Giparsibahan tagani kag likuranan. O si Padre Peter Monteron may nagmisa. Aw, may noon. Pero karong kadlawon, waton ti ka ha? Arita manimbas sa bunok ha? Maglisod ko way kaparkingan. Nade kay sakyanan. Wa noon. Nga, anong hitam kag parkingan? Magtrisikat man ko. Nay mayo ay. Oyog lang ta karong kadlawon. Waton talang ka. Ano pa mukuyog ka mang kinako? Na, kuya ro ba kay na? Kay kadlawon, ay daga snatcher. Di man ko magdag cellphone. Oh, imo niya ang kwarta. Namas Mama, kuyog man mi. Ay, kuyog lang gihapon ko. Ayaw na lang lagi. Kay three is a crowd na mangguy. Pero ako ba inyong backup? Ay, hasula ni mo mayo ka ka, uy. Di na lang ka kusimba, uy. Na, wa kay madawat ka indulgence. Sa indulgence mo, uy. Indulhensya yun. In English, indulgence, kinat sila indulhensya. Kasabot ka kinat sila di ay. Sabot man, gamay lang. Porke. Ese, napay porke-porke. Mm. Sa man ko ng porke. Ang in English na porke, pork. Pork na siya, porke. Pork. Pe, taka lang. Kwanto toro na iso, todo poron real, señor. Day, naam na sa libro sa Silas Maner. Basta, so ito ko gamay, anang kinat sila. Kikir desir, sintati, sa talingkod na. Puira, out na, out. Oh. Puira. Pero, kuan, use puera in a sentence. Puira, kasayon, Lucy is muy guapa. Hay nang pera diha. Puira buyag. Yun na, be. Oh. Ano na kahibaw magkaanak kinat sila, mayok. Pila ko katuig lagi, pila di katuig, gidumas, mga katsila, di, itong nasod, mga praile. Manang kadaghanan sa itong masultihan, nagkikinat sila. Sementeryo, kinat sila na. Ang binisaya, samang. Kana, naibaw ka man lagi. Gani, ang misa sa kadlaon, gitawag man nag-misa di Galio. Na inotsibuy na, kanang regalo, kinat sila na. Sabi nga na bang may tubay mo kung istorya in taon. Eh, Mm. sa man, nakipalitan, uwa. Kuan, palitan lang kong sigarilyo. Sa man sigarilyo, ha. Liwayway. Wataan na, uy. Lumboy na lang. Na, samot. Okay na lang. Pero, ang dakong pangutanan, Los. Kung karong Pasko ha, may madawat baka kong pinaskuhan. Di magikan. Diyan ni mo. May madawat baka kong 13-month pay sa imong kasing-kasing. Na, samot. Wag yun, mayok. Sultihan ta ka, Oh. zero balance ka sa kondughan. Siyaro naman sa Los, oy. Total, waban sa ko magdali. Hatagan talaga limit sa paggunahuna. Asa mang kutob? Kutob lang sa tulo ka hari. Sila ba si Gaspar, Melchor o Baltazar? Three Kings God, sila si Chowking, Burger King, o si King. We, way lang me. Katauanan. Way lang me. Way katauanan. Giti ko talaga kami, giti ko Sige, talaga. sige ron. Karat ka ron. Giti ka ron. Mogi kung ganahan ng masuko ka, Los, oy. Magwapa man ka. Ug giti ko masuko di ay. Gwapa lang gyapon. Earring. Blatet! Nada kay iring, Los. Ikaw, doon na ka. Naman, grabe ka buutan akong iring, oy.
Sa buutan. Oh. Nabago iring buutan. Sukaban makinasanan. Buutan na gina akong iring. Kaya kamong sudan, bisag dili tabunan, di gina sungkabon. Sa mga sudan. Dayok. Paredes imungan. Mayok. Dayok. Hey, palitan na lang ko, Kung palitan sa na ko. lagi mo, oy. Sigarilyo lalagi. Kung sa sigarilyo ha. Parot lang, parot. No, samot. Walay karaan beta ni mong tawhana ka, oy. Ah, kuha na. Ah, Chelsea lang, Chelsea. Nah, samot, oy. Bisag yun pa, wag yun. Los, ikali akong paliton, be. Hilam na mayok, oy. Matas panuway ay. Kajiro-jiro, nagitikas na diha ay. Ay, kisi-kisi ka ba? Aw. Ug mao kadto nga nangita gyud mga paagi si Mayok kadunay makatabang niya sa akong gugma. Miadto ni sabay sa iyang amigo nga si Laktoy kay magpatabang gid siya. Naabtan niya nga nagpractice ni sila og panaygon usa gid sila ka pamilya mga pastores. Bailatoy! Oy, sorry kay bay. Nag-inom ang gugog tubig. Oh. Bay, bayok, di lagi ka. Unsa may ato, ha? Nag-unsa man mo, Toy? Nag-practice mi bay. Kami sa tatay, panaigon ba? Kanang kinaraan nga panaigon. Kinumdum ka ng kinaraan. Unsa ba'y kinaraan, oy? Pinapastoris, God. Ha? Oo, gibanaw na mo ang karaan nga kinaiya. Bay, katong pastoris ba? Kami sa tatay may nagbanaw. Oo niya, nag-unsa man mo. Nag-practice mi, rehearsal ba? Kanang kantas mga Ay, pastores. mayo na kay wala yun na ron, oy. Pero pero naaman na sa tagagimit silang kapitan nanding Ginto. Di ay ba? Oo. Pero kaning amo ba? Among banhaon ang kanang pastoris kay arts and culture man eh. Mo ba? Nasa tayo. Pero bisag kuwang ta ka na, dara man eh. Dara niya. Ay, tay namas mayog tay. Papilo na nila to siya tay. May kapil ka, pastores. Ay, di ko kabawaan na, oy. Lakaw-lakaw ba na niya? Kanta-kanta niya, dasayaw, oy. Bitaw. Waman eh. Sayawit man eh, sayawit. Sayaw. Sayaw, daang awit. Apil na lang ba mayog? Mag-rehearsal ta. Dako ba kayo taghatag kung manaigon? Mga pastoris ko na itong daigon. Bitaw. Dako kayo ni kwarta. Bitaw. Muna tayo sa ilang Mayor Caroline Bacaltos. Oo. Ato si Bunga. Oo. Dayon, ato sa Chongwa ni Dr. Piking Lim. Sige niya, diretso tas Cagayan. Silang paring Henry Cabanis. Kana, muna ato-aton. Nya, ato sa dito sa Davao. Kinsa may ito digunan sa Davao. Sa katong tagiya sa MR Coffee. Ah. Dayon, adto dito sa Seed Marketing sa ilang Serbong ug ni Ma'am Laduna Solis. Kunya, uli dito sa Bola, to tayo lamang ninin mo rin, no? Bitaw. Unsa to ilang produkto sa kuwan? Panyawan liniment oil. Ah. Unay pinaka number 1 ngon nga liniment oil sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Oh. Unya balik dito din sa ato. Oh. Dayon manaigon dito sa Chateau de Busay. Oh. Sa Fighter Wine ba? Na. Unya adto Ma'am- des Filmico ni Ma'am Nori Bernaldez. Pamilyonaryo yung tani. O natural lang ang. Ningigay na eh. Oh. Wala mo yung nalimtan. Napa. Awan Si to dito Captain silang Ramos di ay. Burgrosin la salsisa. Lagtupapi. O kana. Bida, no? Napapamanday. Bago, sana. Ubay na to. Ubay na to. Ato sa P-Mart pa di ay. Ato Oo. ato na to. Oh. Daghan pa kayo na atong mga nganlan ron ay. Sige. Practice na daan. Ay, matos nanay. Mapil to siya kay maayom sa namukantas nanay. Day! Dali ra ko, day. Dali ra. Sa may atong practice na to nak. Ay, kaning pastoris, na ba? Oh, maayo kay ko anak kanya atos bata pa koy. Abis, nagkaroon nga idara na kanay. Wapa yung kabalimot ang mga berso-berso. Ay, sawayan lang nako. Doon na siya ko ipapilon laktoy. Ha? Kisaban? Si Lucy. Ay, yung bakit itong tingog, ay. Ha? Patindahan lang itong humbado, bula-bula. Ay, kita na lang ko na, unsa. Kita na lang. Para kuan ba? Uy. Ay, nagtumbahang si tatay. Naunsam na tatay, ay. Nidimyok. Unsa to style anang pastores na girmo? Nagirmo de. Kuan. Nigir mo? Ako na, Ay, unsa ko na. Belso ba, belso? Berso. Belso nga kanta ba? Belso. Nya Yeah. lakaw-lakaw nya magkuan, magbelso-belso. Paso-paso ba ka ba maglakaw-lakaw? Sige, purwa ta. Okay. From the top. Okay, larga. Larga. Ay, bol. Ikan sa kabukiran, nahilog sa may kapatagan, aron ka mo padunggon, ningaygon sa karaan, kami ang mamasko, manulin daw kaninyo, hamiling ginikanan, o mga kabataan. Laktoy! O, tay, verso na ka, tay. O, tagbalay nga labing halang doon. O, ginoo, among
kalahuron. Aniya kami karon nanaygon kung masayop manugaling inyong tang pasayloon. Among Hangyo kaninyo, Kung kami ang mamasko, hatag lang bisag 5. Kay kami ay wag ikangho, Mrs. Mr. Town. Kung kami ang paminahon, Pasko karong panahon na, ang dagway ayaw umuguna. Okay, Prising, Berso! Og sa amo karong pag-anhi, sa buot ayaw idumili. Kay sa angel kami gisugo sa pag-asoy sa misteryong dako. Gusto na ang alas 12. Sa kagisos nga pagkatao, ginganlan kining atong Ginoo Emmanuel Salvador del Mundo. Okay, tay, ikaw, tay. Oh, apilay ko! O, apel sa gabil so sa diha. Naunsa mo? Ako pa sista niya, mabilso pa dyan ko. Sige lang, Sige lang, eh. Sa amo karong pag-asoy, ha? Sa kang Maria, nga kaagi, siya labing pinili. O sa galit ni, Siya ra ang pinili. siya ra ang pinili. Pagkatsuhos. Sa mga babae nga hamili. Unsa na? Larga. Si Gaspar, hari sa Pransya. Si Baltasar, hari sa Java. Si Melchor, ang Bote ngari naglakaw sa Happy Mart punta. Ay, mamayok. Nagpabinuan niya. Unsa may ako isulti? Abi sa kung salak. Birso na niya. Larga. Okay. Napuno sa Espiritu Santo si Zacarias og namalandong. Siya na ginusara na malandong og bingon. Dahil ko na Ginoo diha sa Israel, mianhi siya aron pagtabang sa katawan o paghatag kanila o kagawasan aron magpasakop sa pilipilaban. Payok. Sa mga kayo. Wala labot politika kayo. Magiging ko, manjog ka. Nindo tatay mo ayok. Larga. Hindi. Dakwag bihuran mo. Ay, hindi na tayo. Tapusan Bihuran na. tagwag, Tapusan bihuran larga. Tapusan. Ang daigon dili matapos sa gihapon namin Jesus sa langit dako ang kalipay maayong Pasko tagbalay may ka Pasko Congressman ug Mayor Gulyas Samsam Congressman Mayor Gulyas may Pasko Jonas o si Vice Cortez! Mayor Alan Bukaw Ano ka, Jonas Cortez? Og napikal gid ko og maayo kang mayok, kay magbalik-balik gid sa akong tindahan bisag way paliton. Makasamok gid kay nako. Lucy, Merry Christmas. Niya na sa din kumag ay. Ngano ka Los, nung giyaw ka man? Naibaw ka unsa akong giyaw-yaw? Naibaw man. Unsa mo na akong giyaw-yaw be? Kuan, niya na sa din murag leadings probinsyano eh. Unsa? Mahilas ba ya? Ew, kaluod mo ay. Bitaw Los, by the way, kini Merry Christmas day. Same toyo. Muchas gracias. Pe, inat sila na sa ay. Naana na magkukuha kay, precisamente, por favor, estribor. Oyo uy, kangkanti ba ni mo dako uy. Ay, kini, Los, kini, kamao sa lagi kang Espanyol. Dugay mo ko sa Barcelona. Spain? Sorsogon. Oh. Ano ni naman sa kamayok? Uy, daw-dawoy ka. Ano ni ata? Kuan ba, Los, karong gabi, manaygon nga, pastores, ha? Karaan. Okay ka ra. Unya na lang mo panaygon uy. Ano sa man? Sa Pasko sa pagkabadhaw. Yay. Mayok pagklaro ra gud bi. Gikapoy na kay ko nimo. Palitan lang ko, be. Unsa imo? Sigarilyo. Sa sigarilyo ha. Parot. Na, wala kitay parot uy, panahon pamantaw ng mampuro sigarilyo ha uy. Wala, lain lang, oy. Saman, ang imo pa ito karang wa tay baligya unsa man sigarilyo ha. Kuan lang, sport lang, sport. Ikaw bagisapot ta kay ko nimo uy. Maglagot kani ko na, stipliran ko ng baba nimo ron. Kuyaw. Oh, mo na tinud-aray. Stipliran ko ng baba nimo more pa. Makalimot man gid ko ba na. Huy, makalagot ikas tanan.
Pay kag sigarilyo nga. Kuan kanang unsa na obsolete. Sige, di lang ko kay kuyawan ko stapler. Mo gid tinuod. Stipliran ko ng baba ni mo ron. Ay, ito lang ko Balik lang ko ugma ha. Palatag sigarilyo ha. Kanang kana sa taong na-staaksan in town nang karaan nga sigarilyo. Makalagot ka makaistanan. Stapleran gud ni mo kung baba. Stipliran gid ako akong imong baba stipliran gid ako. Oo, stapleran gud ni mo kung baba. Oh, stipliran ako. Ito lang ko kuyaw. Pagkaugma, mibalik gid si Mayok, bugal-bugal na sad. Mayo, palitar ako. Oh, sa may imo Mayok ha. Nakay balik yung stapler. Waoy! Palitan ko liway-way bi. Bugal-bugalon ko na. Mo na ako gikalagutan aning Mayok pagkabugal-bugalon gyud. Naipog ra ba ako gamay pero bugal-bugalon lang gyud kaayo. Mangayo ko sa inyong mga huna-huna bi kay na siya tsukustaro. Unsa man og kamay pasultihon, Lucy. Hello. Oy, Lord! Good morning, Lord! Diban, Lord, good kuya. morning, Lord! Good morning sa tanan! Labi na yun sa mga sakop ni Sir Ariel ngayon mga tao sa iyong trabaho. Og ni Kina, may ngadlaw Kina. Merry Christmas! Ano to tanan? Happy yun at tipres. Bitaw tinuod, oy. Kuha na lang kadlaw. Pito kadlaw. Ngano sa kanang Pasko Goliath, bisan kanang dili wa tay kwarta pero malipay naman ko. Malipay kita. Mag-abot na ang Pasko, nindot ka ako Nindot feeling. pa mation ang Pasko. Oo. Makadungog tag kaning mga kanta sa Pasko. Kanta sa Pasko. Mura kag malipay. Mga lights sa mga bahay nga nindot kaayo, no? Di bisag dili ato. Sa Diliato. Oh, Salamat, tingnan. Lord, sa tanan, Mama Mary. Salamat tayo. Mangayo lamig ko ang gamay nga dispensa no kay nang hatag nami no. Sa mga kapitan lang una. Unya ginagmay ra gina. Pero malipay mga kapitan kay nagdawat nila malipay bisag gamay basta hinatag. Basta hinatag. hinatag. Nindot yung kayo nung hinatag. Kasing-kasing Oo. paghatag. Oo. Pero na po eh. pero magamit sa nun ang kuan, no? Ubay-ubay sa dansod, pero ginagmay lang. Kaya na may Bisan ka Lord, kanang naay manghatag og unsay ipanghatag unya, di ka maapilan, mura sakitan ka. Oo. Pero Bisan, maapilan gali ka, mura lipay ka ka. malipay. Oo, Bisan tingnan, gamay ganyan ra ka, gyud ha? tayo basta mura tan-aw ni mga kinasing-kasing nga paghatag. Oh, Salamat. mga kapitan lang una hinoon kay di mada 130 ka kuangod distrito, 130 ka barangay. Sa ato pa no, board, ako na lang mo daan sa mga kapitan. Daghang salamat, board member Yoli Daan. Ako na lang mo daan Unya sa mga konsyal, murag kalendaryo na lang sa tingali. o si Oh. Evelyn Angino Elizondo sa Australia. Ay, abot Australia. From start to Mama. finish, maminaw yun mi sa Thank live you. streaming. Salamat Salamat. kayo. And Evelyn, Evelyn. si Sergino Oh, Elizondo, Elizondo. Dicani, Direk Barites Parba Albores. Oh. Pero ang mga show noon sa among gipanghatag, diha gina sa Yules merchandise. Ayol. Di ba? Ay, Nay brato bugas, sa ta. Nay bugas. Nay bugas, nay magtumas, nay mga ketchup, sakol-sakol lang. Mga ganito Oh. slide. No, nay ham. Nagi na ham. Nagi ham. Dili na hambog. Nay ham. Importante Importante ginaham. Salamat po ni Vice Mayor Alan Bukaw Board nga naman naman sa siya panghatag ron. Unya, board Vice tipan. Mayor Bukaw. Dito mi sa City Hall. Oh. Lang nagkwami. Sorry mo. Diyo nagkwami sa mga lights video dito mi mo dito. video mi. Oh. Nindot kay sa ngatanan. Nindot kayo ang atubangan sa City Hall. Oo, nindot sa kayo. Talisay City. Nibalik ang kauswag sa Talisay. Nindot kayo oy. Yeah. Na. Oh, Katong Ma'am Nenen, Merry Christmas. Oh, Ma'am Ninen Moreno, Merry Christmas, katong- ma'am. Ano mo ko siya? Dili kailala na nako. Okay naman. Kani sige kanapas ko mahatag gina siya. Aha. Umana din sa sa imo, bagasa ni mugdaong. Nay na pagkapinsulti. Oh. Dawat lang sa ta. Kasi mo sa Oh, pagkasulti. bitaw sa kasi kasing sad. Sakto. Okay ra. Tawag kita sige. Kasi kasi. Pagkaasin mugdaong sa balik. Balik. Kasi nang gyapon. Siya na siya. Di na Ano siya? Di ay. Insulti lang gud. Ay, kuntahan niya ko. Ya kato sa paybaw ni Dr. Ruben Babalatan ha, katong doon na yung mga Libre. opera. Di lang. Kamay ra, beranan. Gamay lang beran basta sakop mo PhilHealth. PhilHealth. Pugon, mga totoy, mga kuan, tuhod, libre ning operasyon nga gamay lang gyud kayo.
adto lang mo ni board member Yulidaan, para kay adto ni mo kontak ni Dr. Ruben Mabalatan. Sa tanan na province. Specialista, all province Cebu. Apil. Apil si Dr. apil. King anak, board. Na, all province. Iya ni Dr. Ruben. Iya, Dr. Ruben Nindot na. mabalatan. Uban siya mga doktor sad. Nindot na. Og Merry Christmas ni Ver Roble diya sa Sugudbao og ni Konsyal Baby Roble sa Sugudbao. O ni Joy, yung Jade Fred Algori, diha sa Suba, Lumber na daw, Merry Christmas inyo diha, tanan dong. Salamat kayo. O ni Kudyal, rookie dis na kami to, Merry Christmas di mo diha, Kudyal. Og kitong driver nato sa van ka Konsyal gabi ato O lagi giguan. na, tuwan ni Mamera ang kuhan. Oo, ni Konsyal. Konsyal to siya nga Konsyal tagiya sa dito van. Ayaw ina gabi kay kuha na kay ni. Oo, atong nagdrama misa ko Oo. Sevilla Ball. Sa tanan. Eh, Ni banda kita. Giordano. Sige, si Lucy ato sinder. Lucy. Lucy, ngano kang nagdali. Ano kanong litaw niya si kini si Kuan? Mayok, no? Si Mayok, bugal-bugalon kayo. Sa palitan ako sa garilyon, sa liwayway. Sa kuha ni Liway, sa kaparot lang. Ayun. Si bugal-bugal, stepleran ko ng baba. Balik siya, palitan ko nakay bili ka stapler, sawa. Palitan ko liwayway. Kalabang liway-way. Oo. Mainom daw kong papa na ko kani ato mo man tabakon. Oo. Kanang way-way filter, Ate Bres. Sugoon dai ko niya palit itong liway-way dai. Liway-way, liway. Oo niya wa gani toy kwarta taos papa pangitaon ko niya kanang lumboy bitaw dahon. dahon. Ang mga tagak do na may ato unahan nga nay Dito kas batayan. Dilis to gas. Dilis to gas O na. diya may lumboy punuan matagak man humot mo sa diyan Humot kay lumboy. lumboy, oo. Tabakon. Klaro, ang kailang lumboy. Kunya, Tabakon mo. dili pa yung kada grabe Wa may nikotina, grabe. Ate Bres. Dili ba na makadaot? Dili kay ibugwak man nimo kay isog man kay tabako so ibugwak ra di mo ang aso. Di pareha ng sigarilyo nga masuyop gid mo sila kay suyopon gid mo sigarilyo kay makaya man. Pero kanang lumboy imasuyopon ubon ka. Mao ba? Oo, kay isog kay tabako. Mao na si Lucy. Ang iya naibor ba sa sa gamay pero bugal-bugal lang kayo. Eh, sa sugton ba niyo? Di lang. Ako anang Lucy pag ingnon ako nga usba imong kinaiya kay ni gugma ko nimo nya bugal-bugalan lang ko nimo. Yes, ulti tinuod. Basi mausab lang sa denas Okay, mayo. kinaiya ra ba gini bugal-bugal, no? No, na, tinuod na. Kaya nga pas bambina, basahan gini siya. Basahan. Oh, now, ano sa babida na Wa pa. Palit pag timo. Ito stocks na to. Wa pa talaga Hala. kadaog. Wa pa kakadaog sa bus tingali. Sa Uslob. Mauli mo taon siya. Natin yung mga stranded sila. Sige, Lucy, no? Kaya na, sadya sala na, oh. Oh, basta Na may tao ko din na nabot. kinaiya man, oh. Dali kay maka... Kinaiya, bugal-bugal lang nga kumidya. Kumidya. Oo, dili Muna, bugal-bugal nga sakit. Dagan na sa taga-tugas, Pardo. Oo. Dagan ka na dito sa amo, ka na bugal-bugal ba nga makatawa ka. Oo, kumidya. Makatawa ka, kumidya. Dili, kuhan ka ng Dili serious nga. Sakitan ka, ano nga. Okay na tingali na, Lucy, uy, kanang kuha na lang. O, di ba? Imo na sa sakyan. Sakyan na lang sakyan na, ni mo para mo kuha siya. Alegre ba na sa Mahunong na, oh. Man-teamwork na mo. Team Europe. Okay. Sige, Lucy, salamat ha sa magpapadang atong tulumanon. Doon ako ang puzzle. Tihon. Sa Bison